Sige daw. Ano kita marang? Unsa din ako kita na sa butak ha? Kung nang marangaw. Bisan unsa na to? Bisan man imong pangalaan, oy. Sige na ba kay uduro man kay na o kaya man animo. O apa ka na magpangala? Kapila day ka mangala. Magbuot day ka. Kuan. Sige ba? Grabe na po ng tiyana nga. Kay na o. Kami na po kay kag marang ba? Kasi gira man kag pangala. Ikaw daw kulit akong nakuntian be. Mali ba? Nga ikaw musaka. May nabag musaka ka. Kadurdura na o. Kaya rin animo lagi. Ang problema lang kay dili ko kabalo musaka. Ay, lagi na nimo. Gamay-gamay aning punuan o. Gani no, dako kay ko. Hagbom ko. Di lagi na. Sige na ba? Yak, magkaig ka kabalo musaka gud. Ay, lagi na nimo lagi. Sige na ba? Tingdan luga. Sige na ba? Dili lagi ko kabalo musaka ba? Hindi man nararon nga namin ikaon ba? Sige na ba? Saka na ba? Ning kamot lang ko di. Huwag ako sa kanong punuan. Jimmy. Nagpasaman mo diya. Ay, sagot. Nangala, sige pangala. Oy, kahumanan ng pangala. Oh, hindi nangala. Ano man? Marang ba? Ya, di ba ko kasaka nun? Kuha na di. Saka sagot, kuha ng marang diyo. Kaninog da, kaninog da. Si Jimmy man yung pakatatan. Ikaw na kung gusto. Di ko Jimmy. O, di ko mukha ulit Jimmy. Ikaw ba? O saan ba pagkuha ng marang? Kabalo kang dita kabalo mo saka. Lagi ko masukot si Jimmy. Ikaw kung gusto. Di ko gusto si Jimmy. Bahala si Jimmy. Kung mukha ulit si Jimmy, mukha. Saka ano? Ay, lagi si Jimmy lagi. Ikaw lagi kat-kat lagi. Ikaw ba? Dili kay ko kabalo no. Hindi na bahala. Kaligyan kung mukha ulit na. Ay, hindi man ako na ikaw gapangala. Sige na ba? Kat-kat na ba? Wa adong. Yung kabalo mo Ikaw saka. saka ba? Sige na ba? Ikaw saka. Dakan kuan kay ikaw ka mukaon. Lagi ko gusto si Jimmy. Lagi ikaw akong gusto. Dili kay ko kabalo mo saka. Pukusan ako niyo. Kagamayan niyo. Ah, Dali ba? dili lagi ko kabalo mo saka. Ano lang mo ng gamay yo? Ah, gamay. Dilaw man na. Ilaw, uber mga ina. Adong. Ilagi ko mukha man sa si Jimmy pa. Di lagi ko ikaw lagi kat-kat lagi. Sige na ba? Sige na ba? Ikaw lagi kat-kat ba? Kat-kat na ba? Lagi ko kabalo. Dali nga ning punuhan. Di ko kat-kat sa si Jimmy. Bahala ka. Sige na ba? Hinog na. Ara, hinog. Ikaw saka ba? Napa. Napa? Sige na ba? Ikaw saka ba? Oh, ano? Ilagi ko mukha lagi. Bahala Ali, dili ba? Kaon na ba? Lagi ko. Mukaon na kakagmarang. Dali, dali. Ikaw galing kat-kat na. Di ko mukha na. Ikaw nang si Jimmy may nakat-kat. Ana di ko. Sige na, kaon na. Kay para sa bata. Ikaw lagi. Ikaw lagi kat-kat. Para sa bata ba? Sige na, oh. Dali, oh. Ikaw lagi kat-kat lagi. Bahala ka. Di ko mukhaon. Sige, ko kabalo mo saka. Ali na, ali na. Lagi ko. Oh, Ikaw saka. Di ko mukhaon na ako. Bahala ka. ali na, ali na. Ikaw saka ba? Dili, kay ko kabalo mo saka. Sige na ba? Ali na, ali na, oh. Lagi ko mukhaon lagi. Anak lagi. Mm. Lagi ko. Bahala ka. Sige na ba, oh. Ali, oh. Kung mukhaon lagi. Bahala ka. Lagi ko. Lagi ko kat-kat. Mm. Mm. Ikaw saka. Oh. Lagi. Lagi ko. Mm. Lagi ko lagi. Gapangana, kanya uman. Ikaw gani sakat no. Kung sa day gusto ni mo, maura man ang maranga na. Ikaw gusto si ikaw, di ko gusto si Jimmy masakat, ikaw kat-kat. Tami, kayo ba, oh. Kaon na, oh. Lagi ko. Kaya, Matay hinog na, oh. Oo. La, kadiya. Gunitis, oh. sama ko na. Gunitis, ah. Kumukha na niya, balang ka. Ano eh? Kaya dito. Nabawa na. Ano na? Ah, naong na. Naong na. Oh, kaniya, wa pabre eh. Lagi ko. Oh, sige na. Lagi ko na lagi si Jimmy, lagi ako. Si ikaw, lagi akong gusto lagi di ko. Lagi bala ka. Oh, oh. Sige na, ay si Kwan, oh. Kumukha lagi. Bala ka niya, di kumukha. Oh. Lagi ko, di kumukha lagi. Oh, doon mo, kana na doon. Ba? Kana na, ambil, ambil. Sige, magkagkuhan, oy. Di lagi ko. Sige na ba? Di lagi ko, lagi mukha lagi. Nice. Ano, yagam? Lagi ko. Pag-aana ka o wala? Maura man ang maranga. Ako'y musaka o dili. Maurang maranga Ikaw yun. lagi sakat lagi. Sige na ba? Lami kayo. Bahala juga. Lagi ko. Hmm. Lagi ko.
Sige na ba? Lagi ko makaon lagi. Hmm. Kaon ka dili. Ano kayo mga Lagi ko. Labay ko Mungos na. man ka. Kaon ka dili. Labay jud Ay, kayo. kayo. Ha? Hmm? Kaon ka dili. Lagi ko. Ha? Mungos man ka. Kaon ka dili. Ikaw kat-kat. Maurot na lang ko ni Ron. Wa pa ka kakaon. Lagi ko. Mukaon ka dili. Yang dili ko makaon. Ah, may kaon na Mungos ni. man ka. Nagsara mamungang marang. Mag-ui-ui pa mo. Mahala mo. Oh, kaisa na lang. Kaya na lang. Kaon ka dili. Dili lagi ko. Pangala. Kaon.